Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug makagahom nga Amahan, nagasimba ug nagadayeg kami kanimo. Salamat niining lain na usab nga kahigayunan sa pagsinati sa kasilak sa imong gugma ug kaluoy. Amahan, pasaylua kami sa among padayong pagpakiyas sa imong mga balaang sugo. Bisan pa sa among pagkadili angayan sa pagsangpit sa imong ngalan, ania kami mapaubsanon nga biduol kanimo, tungod kay ikaw lamang ang makahatag sa among panginahanglan. Amahan, tabangi kami nga magasunod sa mga ehemplo sa imong langitnong anak. Ablihi ang among tibuok mo kaugalingon, alang nining maong kalihukan, aron motuhop kanamo ang imong grasya sa kaalam ug kalamdagan, nga maghatod kanamo sa paghingpit sa among mga responsibilidad, isip mga tinugyanan sa katilingban, ug maghatod usab kanamo sa tinuray nga paghigugma sa imong balaan nga ngalan. Sa among pagpadayon sa pagsinati sa mga adlaw sa among pagkinabuhi ug pagserbisyo, hinaot nga anaa ka sa kanunay, magauban hangtod sa takna sa kahingpitan sa tanan, tungod ug alang sa imong balaan nga ngalan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.